Oh. Sir sakay. Yasam ka na mo yato dron. Asam ninyo lapit. Diara sa Japper kana sa Merki pura diha. So gikan unta dire ganina pila ka rides imo nga to? Kuan, duha. Duha ka rides. Plite. Plite dito paingon. Plite ito padong dari kay unsik. Ito sa punta to. Kasi nagdawat ang motor tricycle man na di ano? Tricycle. Yung ilaw kuan. Di sila makatag discount. PWD mo ka? 15. Pero dili siguro tanan naalay uban. Okay na, di kinakalikayan na to. Masa patagay allowance kuan. Kuan kay naman may allowance good. Training allowance. 200 pesos sa kabuan 6,000. Okay ron ta. Naa kay gamay nga kuan pero wala pa gihatag. Wala pa ka pa nasakay sa kilo. After na sila mo hatag ninyo kuan opportunity. Opportunity sa asa mo dapit ibutang parlor or sa massage. Massage parlor Sa kuan mall. Sila mo deploy ninyo. Sila mo deploy ng mall, asa dito mall, norte, south. At least kuan na kining muraw kining humot-humot na gamay nga duol na paduong na kana. Paglaag nito na kay train pa na ko trabaho na ka. Kontra sa training mura ka sa lasso kay. Antos lang sa ron. Ang pilay percent tanawon nimo. Di ko ka kita mo din mga litra kailangan pa kang inulit. Huwag sa ko kailangan po di sa ko makailang po ninyo ko ng prayan ko ba na makita man sa susikinan niya kinsa na sa mga driver na di mo kita sakyan na niya gisakyan pero di sa pagkadipindi po di malipat pa sa ko kung sa pananaw. So kinahanglan siya kanang musakay kag jeep kasi malipat ko kung saan man nimo pagkuhan ngutana na lang ka nga kuan na lang ko nga iunon ko sa mayan na ko sa hindi ko sa at least nakakay gamay kahaya kaysa kontra sa wala gyud uban nga nang kuan wala gyud. Hindi na ko nibiyaan kaya ako na nagisugdan ng kuan batch by batch mo guli ko na kung ako undangan sayang ko kaayo. balik sa kauno Hindi na ko kabalik. ba Tagsara ni hatag opportunity nila. Batch by batch mo na. So kanang opportunity maura na nga kuan sa kanang training center usara kay gayon. Mana nga kung kuan ka depende nimo basta ingon man ka di so ikaw padayon. Ikaw padayon dili kami magmahay kamo. Kuan na siya programa din na sa DSWD. Mas mayo nun. Indot na kay kamong mga naay mga kapansanan sa pananaw matagaan na opportunity sa panarbaho. Graduate pa sad na. Imo na antos lang. Antos na yun sugod ko on August. Uman ko ani mura February kataas pa. Anong kabuan February. Tapos sa katuig pa ko diha, ito nga. Kuha na. Okay? Ana yun, mga inana yun ang long term sa inyong aban, sa term sa lane sa kuhan. Yung selfie training. Sige, okay ra, kay with allowance sa mansad. So, kung abotang tao, si mong papa, wagin, wangita ni Moron, or kay bawra siya nga naarka sa may kahimtang sa lolo. Wala na sila kay Bawas isuot ko ani kay ako po sila kay Bawas ako sabi may pagkaalam siya kasi pagkaalam po na po sige lang antos lang sa ka at least na kay kapaingnan ba kaysa wa kay kapadulungan
nara ka sa inyo ha. Dako ng opportunity nga gihatag sa DSWD. Ako man. Oh, salamat sa DSWD nga nahatag sila ng opportunity sa mga PWD. Kaya massage. Ino tunog, massage. Massage. May anak pa nga dapat mo kayo o ako kami nagsildo ang massage. Dako na sildo kay pila kay sa 2 hours ana pila bro. Sagaran sa massage 200. Oh. So kung every day sa kadlaw pila oras dotin nyo 8 hours or 12 hours. Di mo mabakantihan na. Every oras na mo mamassage. So dako income. Maka-income jud ang buwan. Kang ini Barlor. dapat bawal lang ka dito eh. Unsa man? Inom sigarilyo. O ano, ikakot kita na gobyerno. Ano mo? Bakit ang pagkakari ko? Ano, may traffic na na? Tigpit kayo suot. Lagi. Tigpit ni suot siya. Sina? Sa? Asa na pina sa kining isa? Artagi na rin yan. Ako naman dami. Ako naman dami. Salamat ha, namin dadon po pamilikan. Hindi man sa kung eskwela ginani siya kung may pagmataron. Ha? Kung may pagmataron, hindi na hindi rin mo niya pasudlan. Ay siguro doktor na karon or engineer or kuha na ka. Sige lang, actos. Unsa may nahumani mo? Kaya ito, Saka, ano rin taong kuhan. Nakatungtong na kag-eskwelahan kontra sa awan, nakatungtong kag-eskwelahan noon. naka-elementary ka. Nakalimentary rin ko. Wala ko kauman. At least lang, makibaw kung basa, makibaw ka makuhaan. Lisod yung kita. Pero Ito na kung papasahon ka, makabaw, rata ka, kung mga liter. makakita lang ka, oo. Kailan ko mga liter. Oo. Kontra sa awang ginubawaan. Oo. Mas pait magduwa na ibawal. Oh, yeah ba? Salamat na sa Ginoo nga nara kay gamay kahayag kaysa wala gyud katong mga hikawan sa pananaw gid sa Ginoo nga wagi maninaw ang kanindot sa kalibutan ba. Mawagin sir kay ako kung may nakita dito. Oo. Ako itay magbayad lang. Oo. Simple ganiya ako sila gayran asa sila paingat asa siya asang kuhan. Kapalin mo. Okay, sagaran si mong classmate dito sa training center, Mga blind. blind jud. Sila totally blind gid sila. Or nay gamay nga ninag lang inana. Looy sad sa. Kahit sa din, manaw ko kung mausap ka din sa paita ka din ang utang. Oo, looy eh. Kung maumay gidawat, anak kasi ako bisa pangutanon. Isa nga nyo debate niyo inani mo makita lang. Oo. Ito eh, makitas kalibutan kung sa ba. Kanang inboard po sila. Oo. Sa di na na, ano may naamdam. Ako mag-ihatas ginuha, wala lang yung gidawat. Sa kang dawat. Asa na pita? Ano na yung kapilya niya siya? Dool na lang ka. Ari diri sa kaning bisana. Hindi lang, di alam ko yung hatong. Asa man dapit sa? Sige na, panusog gamay. Oh, sige. Ano na kayo may drop sir? Sige, kay nasa may alarmahan sir ha. Kaning advance kapilya? Sige. Eh? Padong basketan. Sige, amping sir ha. Sige.